ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, atong gisaulog gihimo karong adlaw ang ikatulo nga misa sa atong Triduum Masses alang sa pagsaulog sa ika-8 nga kasumaran sa atong foundation isip parokya foundation 8 foundation anniversary ug sa ato sang pagpangandam sa pagsaulog sa birthday ni Mama Mary ug mga adlaw. Atol ra bagyod nga ni As Julina ni bisita sa ato. Kusog ra ba kuno kay uwan ani rong adlaw hangtod Huwebes. So, wow, may sanoon kay di kay dakog hikay. Kanara bang magpistang kusugang uwan, mga panos yung hikay, no? Di lang nato panoson. Ikaduha, atong iampo nga dili unta kayo grabe ang epekto niining maong bagyo, labi na gyud sa mga tao nga maagian, mga lugar nga maagian niini. Padayon sa tang magampo nga mahunong na sad ning pandemya, ug nga ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi labi na gyud nining proyekto sa Kapilinha di Fatima hatagan usab sa ilang gikinahanglan nga mga grasya karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Hesus pagkinabuhi kamo nga hiniusa kaniya. Ipatidlong pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamot ug ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya ug liguna ang inyong pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo ug pagpasalamat kamo kanunay. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa universo o dili gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga kinaiya sa Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatao o gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang hari o gahom nga espirituhanon. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa tuli nga hinimo sa tao, kundili sa tuli nga iya ni Kristo, nga mao'y timaan nga kamo naluwas, gikan sa gahom nining lawas nga makasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya.
Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, og tungod kay dili man kamo mga Hudiyo, og busa wala masakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o gitangtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini, didto sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga hari o mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan, pinaagi sa pagdala kanila, ingon nga mga bihag, nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ibayaw ko ikaw, O Diyos, og hari ko, og daygon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Matag adlaw, daygon ko ikaw, og himayaon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko og dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayga kanimo ang imong buotang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasultiha sila may tungod sa imong gahom. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas.
Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona mitunga sa Hesus sa usa ka bungtod aron pagampo og didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagka adlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang tao nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa baybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Hesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gahom nga Diyos nun nag-awas-awas diha ni Jesus. Mao na nga ang mga masakiton apil na sad ang giyawaan kun muhikap lang niya or muduol niya maayo gyud. Karong panahon na kung buhi pa si Jesus, ang tanang gi-COVID, di gyud kahikap. Nga naman, na may protocol nga social distancing. Di gyud maayo, kay ipalayo man. Nga ka mo, musugot mo nga, pahikapon mo sa tao nga posibleng na i-COVID. Nga ingnon ka, makaayo na nimo pero gideclare sa DOH nga COVID na siya, positive. Niya moingon ang imong kauban na araban na gahom, makaayo na nimo, muhikap mo. Managana kay, managana gyud. Mao na nga niingon si San Pablo diri sa unang pagbasa, ayaw mo padala sa lipat-lipat sa kaalam ni ining kalibutana nga gikan sa mga hari or gikan sa mga pangulo sa universo kani mga espirituhanon ganabitang atong mga tuo-tuo na mga idolatry naam na sila gahom kanang gamiton anang pagbarang kanang witchcraft kanang naang atong mga diwata kanang halad-halad naam na sila mga gahom kay naama sa mga espirituhanon nga mga gahom nga nias kalibutan. Pero labaw kayo ang gahom ni Kristo matud pa ni San Pablo, labaw sa tanang mga hari ug sa tanang mga espiritu. Mao na siya. Pero tinuod na kanang naay magbugkos-bugkos dinhig mga anting-anting, kanang bakos-bakos anang lana. Naaman na siya, mga gahom na sa dinis kalibutan, pero ubos na siya sa gahom sa Ginoo. Naate mo dool na ko padir, pero na ganing unsa may akong buhaton ani nga gibarang mangkuno ko. Mao na nga magsigi lang kog suka, ikaon ako musuka. Nga gibarang kuno ko unsaon man ipag-ayo, nako dawata lang nga mamatay gyud ka. Ana, anong problemahon na nimo? Di ba? Ngayon magbakos-bakos pa man ka para di ka madutlan anang barang,
nga hasta tong gabarang nimo mamatay raman sa to, magkita-kita raman mo ato. Mao na saktong tambag ay adto dito kay may sadto kay siya, kato may sadto kayo. Ninduta lagi na ipanagang ato ana mag-away na mga witchcraft nya pangayuan kag tag 50,000 may pagipalit na nimog slot. Pila na nakaslots ang 50,000? Ha? 50. Kadako na. Dako na kagagrasya tos langit. Kay matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, may kanya pagka-explain. Hinumdumi, hibawi ninyo, nga pagbunyag ninyo, namatay na mo diha ni Kristo. Pagbunyag pa lang, patay na di ay ta. Di ba? Sige, ingna na imong tupad. Ingna, dugay na kang namatay. Ingna. Dugay na kang gipatay. Pagbunyag pa lang, di mo mutuo sa kong isulti. Naminaw ba mo sa first reading? Kasi gwa mo maminaw, ha? Gatuo mo, tumutumo lang ko dali. Ay, akong basahon, ha? Niyaw na, hisgot mo na siya tuli-tuli dire. Kana ko nung atong katos una ko sila, tulion man sila, circumcision ba? Pero niingon San Pablo, kaysa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, o sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Anhata mo tuos gahom sa Ginoo? Patay na ta. Na ayaw nakahadlok anang baksin nga mamatay ka. Pabaksin. O maunay gikauyunan karon nga maka dipinsa aning virus, pabaksin. Anong mahadlok man kayo? Mamatay unya ko. Daghan na kayo nangamatay, gauna nimo ay kahadlok. Anam de, waday nangamatay, mga doktor, mga nurses, mga government officials, mga kanang nagtrabaho nga, nakigbugno gid aning COVID, waday nangamatay day daghan. Sige lang kag ihapan ang naang imong kamatayon, wa ka maikog atong daghan kayong, wa gaytoy mga tug, namiya gaytos ilang pamilya kay moalagad nga tos ospital, wa nakabalik, gikremate na, kay namatay dito. Ikaw Hinoong wap agad mamatay, pakamatay dag imo nga naman, dugay na tang namatay, pero dugay na sa tang nabanhaw. Kana kung mutuo ta, muna karon ang problema ang pagtuo. Ang ato magong gituhuan, tuo-tuo. Unsa man ang tuo-tuo? Matud pang San Pablo, kana bang mga kaalam nga tawhanon ba nga wa mahasumpay kuno sa kabubuton sa Ginoo? Mga tawhanong kaalam, mura sag tinuod. Murag tinuod. Bragod anang usa ka pamilya gi-injeksyonan aning maong baksin, nahurot gyud sila kamatay tungod sa baksin. Sige, tungod sa baksin. Pila man kabuk gi-injeksyonan atong baksina, nahurot og kamatay. Ingkawa, yang anong namatay man tong upat, ambot lang. Di sa ato ba kuwang ang atong kaalam? Kay kung basihan nato ang kamatuoran, pila ka libo ang gi-injeksyonan anang maong baksin, nganong duha ra man kabuk ang imong giingon nga namatay pag-injeksyon, nya adto man ka mahadlok adtong duha nga di may purting daghana nga wa mamatay. Parihar sa sasakyanan, kanang Trans-Central Highway nato karon, naigaihap dia pila na kabuk namatay sa motor dia og sa bangga. Mura na maganig tapnatsir ng atong Trans-Central Highway tungod aning patay sa disgrasya sa sakyanan. Nya wa na day nangagi. Wa na motor-motor. Pila nakabuk namatay aning ato dinhi aning atong daan padung ato sa tabla tungod anang naang bike-bike diha. Wa na nagbike. Di man mo manubag. Kana tawhanon pa lang na ha? Tawhanon. Pila nakabuk na ngamatay aning pag-drive og sakyanan. Car accident. Apil pas bisyap chupilo kamomot. Wa na roy namalit og sakyanan. Naarasan mo, orasan na ang baksin.
Kung makahimo ta courageous tang padayon sa paggamit aning mga sakyanan, sakay anang eroplano, pila nakabuk na nga crash anang eroplano, Kobe Bryant, hasta pagani si JC Robredo, na crash sa eroplano, Ramon Magsaysay, crash eroplano, sige lang yaputan sakay eroplano. Kung courageous ta anang dapita, samot na sa pagtuo nato sa Ginoo. Di ba? Daghanang nangamatay sa pagsunod aning atong tinuhoang Katoliko. Kining mga apostoles nga gipili ni Kristo, 12 ka apostoles, hurot gini sila, murag 99% gimartir gini sila, gipangpatay. Una si St. James, kaning igsuon ni Santiago, giputla ni Liog. Una siyang giputla Liog ni Herodes. Sunod sila San Pedro, gituwad ng gilansang sa cross. Si San Pablo nga mo'y nagsuwat sa atong unang pagbasa, putol sang liog ni untol kuno intawag katulo dito sa yuta. Nya pag-abot sa una nanutho wet. Nga naman napunta mas lapok. Lapok eh. Nutho pa dito sa unahan. Onya, why ni sunod? Why ni sunod ani mga apostoles? O wapay ni sunod sa mga apostoles, sama nilang Pedro Kalungsod, Lorenzo Ruiz, ug sa dili maihap nga mga martyrs nga mipabaha sa ilang dugo aron pagsangyaw sa pagtuong gitudlo sa mga apostoles. Wa unta taron mag-celebrate aning atong ikawalo nga kasumaran isip parokya. Wa unta ni kaabot din ni San Vicente Ferrer ang pagtulunan nga karon nindot na kayo ang inyong kapilya. Masam ni simbahan ni kapilya. Narabay mo claim ani nga kapilya kuno ni atong simbahan. Oh. Ngano man ning? Nganong daghan mang mudunit kay daghan ang nadutlan sa pagtuong Katoliko. Matod pa ni San Pablo gyapon sa unang pagbasa, kay mituo naman mo ni Kristo, ipatidlom ang inyong gamot diha kaniya. Mura ba kanang kahoy manggod nga nindot kay dahon, pero ang gamot naras ibabaw, inigabot sa ting-init, unsa may mahitabuan ang tanoma? Malaos. Gisulti na sa ni Kristo ang tanom nga naas batuon nga yuta, inigabot sa init, malaos. Mao na ang pagtuo sad nga mabaw kaayo, tawhanon kay nga pagtuo, wa mo gamot ngadto ni Kristo. Inigabot na sa pagsulay, labi ning hulga sa kamatayon, mamatay dayon ang pagtuo ha. Magsige ingon, simba ko in taon, simba ko. Ay di tinod. Kamoron, andam na mo mga matay. Lingo-lingo na. Uy, maugan ina, kuha tas lipat-lipat aning kalibutan na. Ang lipat-lipat sa kalibutan, mga igsoon, mao kini, likay ang kamatayon. Likay ang kamatayon. Tuo mana, dili? Ha? Ang kamatayon, malikayan? Pwede ni mo malikayan ang pagminyo. Pwede ni mo malikayan ang pagpanganak. Pwede na akong malikayan nga masakpan ko. Pwede na akong malikayan tingali nga mangunot ning akong naong. Pwede na akong malikayan nga muputi ni akong buhok. Pwede na akong malikayan tingali nga maupaw ko, nga matangtang ni akong buhok na may mga tambal ana. Pero kamatayon, istoryahe, di gyud ta kalikay. That is the most certain thing and event to happen to us after birth. Husbuna ko ha? Death is the most certain thing or event to happen to us after death. Ang tanan nga natao mamatay gyud. Hastas Kristo, natao man siya, patay gyapon. Ang mahal nga birhen, natao man sad, patay gyapon. Pero karon atong gi-celebrate siya, mag-birthday siya. Di ba? Ikapilang birthday ni Mama Mary karon. Tungod kay mituo tang buhi pa siya. Ngano man, kana manggong word nga pagkabanhaw, mao mo na importante kayo.
So karon di ay kitang nagtuo ni Kristo tulo na ka certain events ang atong madawat. Unsa man? Birth, death, resurrection. Si Kristo namatay. Unsa ta na mysterious pagtuo? May kay mumuyaw-yaw ana na nagdaphag lang na inyong mga naong. Unsa to? Mysterious pagtuo? Si Kristo namatay. Si Kristo nabanhaw. Si Kristo mobalik ngani. May kay muyaw-yaw. Sa to pa kay mobalik man buhi. Si Maria nagpakita man dito sa Fatima, dito sa Lourdes, dito sa Guadalupe, hangtod karon, buhi mo na magsige tag celebrate sa ilang birthday. Kay buhi sila. Namagi magpamisa nako ngadto sa Manila Memorial, Pader magmisa ta ni Papa nako ikapila, ikasiyam nga adlaw sa dili Pader ika-40, di sad Pader hubkas, di sad Pader. Unsa man birthday? Ha? Birthday? Ga-celebrate mo birthday sa inyong amahan nga gilubong. Wa day mohunong ng inyong pag-ihap sa birthday. Nahuman naman to mamatay. Siya wa Pader oy kay mituo man gid mi nga buhi pas Papa. Na congratulations kamo na sa imo sunod. Oh. Ina na imong tupad. Ina mag-birthday gyapon ta humantag kamatay. Ina mag-birthday gyapon ta. Nya anaon pa nila pagsulti. Birthday niya Pader dito sa langit. Nako giunsan niyo pagsiguro nga tuas siya sa langit. Doon na ba say mag-birthday nga tuas impierno? Kani mo'y peligro. Mao ni ang warning. Mao ni ang giingon sa atong Salmo responsorio. Unsa to? Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat, tanan niyang mga binuhat maluluyon. Nganong gakinahanglan man tas kaluoy sa Ginoo kay tua didtoy lugar nga ginganlag impierno. Para sa mga nangamatay, inigbanhaw nato duha ka buok atong pagkabanhaw. Banhaon ta aron patyon sa dayon dito sa impierno, nasay banhaon ta aron mabuhi sa dayon dito sa langit. Muna kaluoy sa Ginoo ang atong sundon. Kinsa may inyong kaluyan? Kana mga tao magsigig supak nimo o kanang taong magsigig pakiluoy nimo? Kinsa may inyong kaluyan? Ang mosunod sa imong mga gusto, maluoy din kana imong anak nga siging suyop, nya wa na say suyuponon, nya magsige naghakot og tubig, manglimpyo nagmaayo, nya magsige nagparaig-paraig nimo. Tagaan din nimo kwarta, gumagatag sibat na suyop rin na dito, nigbalik siga na sa nagmata. Nya inighuwas paloy-loy na sa na, may na sa, di ba? Wala man tano. Din niya itong mga sasing nga boys kana ba di atong suod ba sig ana diha karon ana sa turon maningil man to kita may ilang amo at kasi kita galagad ana nila ana maninghag pa na diri sa luyo. Oy akong kaon oy pamahaw day marga at ikikay I'm hungry mo ana pa kung in English pa sige pas mo diha kay na nato mga amo hatagan nila ngadto. Uy, inig humagkaon dili mulipot man dihay nako. Ay lagi mo dinhi sa opisina lagi pag atubangan mo di. Ana gid diha. Ana gid diha magpunsisok. Nganoan? Gahuwat na sa 20. Ala, sige, ed ako inos-id na sige nang tunolin na nagtag 20. Ighatag 20, haguros lang nagdagan ngadto. Computer dayon. Hindi ka urots 20 sa diya hamag-hamag na sila og manilhig diri kuha ding silig bagnos dayon nagsubra na hinuon ang buling kay ang tiil way mga tsinilas salam gabagno sa silhig pero ang tiil sad galama-lama sad apyud-hapyud na alsa-alsa na mga alsahonon diya nganoan kinahanglan na sa additional 20 ighatag ng 20 daga na sa nangadto pero anong naluoy man taana nila? Ano man? Maminaw man? Maminaw Oh, maminaw yun. Pero na usahay, masipyat sad. Ilas ang supakon. Na usahay ka na si William. Ay man to mga bata pa der. Ano man siya? Akong istoryahon. Ilabay-labay man kuan dito. Ilang mga sagbot. Biyaan man. Iya da istoryahon.
Istorya din ako pagkuman. Kamo ay mo paglabay-labay na inyong mga sagbot ha. Ingon ra ba si si William na inyong gipanglabay-labay. Padir, wa gid mi maglabay-labay. Ang mga sakristan padir mo naglabay-labay. Ako ingon dayon nang usa, ako padir ang akong paklan so anak ko mahurot gidagin ako sa amo, akong gihatag sa akong mama, akong gipakaon sa akong mga manghod. Ingon sa tungod sa ako sa padir gidahan ako sa amo, wa gid mi maglabay. Ang mga sakristan gito padir nako. Kaya yung ipang bagnos niyong mga naong dasyo tapag kaayog yung morason. Pero kay may masa kay mo paraig-paraig, no? Hipos-hipos din na mga kuan kana mga kana mga plastic bang batol. Ilam sa pangwaon din dito. Pakita gid nila nga na sila gihog dito kay kani 20 ni. Na sila. Kita sa doon sa mo sa itong ipakita, ang paghigugmaay sa usag-usa, ang paghinatagay, ang pag-alagaray, makita nas Ginoo bisan sa atong pagkamakasasala, kaluy-an taniya. Kanang kamao sa tang mo pasaylo og mohigugma sa tuig katawo, dili magpuyuan ang kahadlok, kahakog, kadao og kamapahitason. Magkaluy-anay sad ta, magpaubos ta, kay naksayod ta nga kun way kaluoy sa Ginoo, di sad ta mabanhaw. Mao na ang gamot nato, mutidlom ngadto. Ana karon guys sige tagpakiluoy dinhi, kinsay maluoy ninyo, tagai taon ta og para slots kapilin ha. Ana. Mao na itong pakiluoy karon. Isa unsa may bugti ana pader, suka nga powerful. Nga tapay daghan ito. Ayan, unsa na siya? Pakiluoy. O daghang naluoy oy. Sinan kaning ato rong slot, ang nahalin as of yesterday niabot nag 9,353. Daghan na. Hapit na mo 10,000 og maani wa na 10,000 na ni kapin. Nakapalit na mo. Mana balik og palit. Oh kaluy eh. Kaluy ba? Katubitang maid insya pader maugid ni ang akong natigom kada adlaw pader kuaan gid nako og 10 minus 10 pesos ang akong sweldo. Adi day $10 kay tuwa mo siya sa gawas nya kuan siya ba domestic helper. Kuaan ako $10 pader 10 minus tanaw-tanaw lang nako nya namay kanaman siya sa kana ganing mga balay ana naman sa kuno siya mutip-tip sa niya ang iyang mga amo. Ang mga tip tanan padir akong tigomon nakahatag na siya nato og 5 slots magtigom pagyud kuno siya kay niingon man ko murag di gini mahurot karong isa niingon siya September 8 ra gid kutob padir nako ang slot nako dili 1 month celebration man is Mama Mary ang iyang birthday 1 month celebration so kutob ni September 30 ang mga slots dili ra ni September 8 the whole month of September siya, ay salamat in taon pader kay magtigong pa ko pader, makaabot pag yung kuana pader. Basin pag makahatag na sa kuglaing 5 slots. Maid. Kamo, maid mo. Ay, bawa na magpila inyong ihatag. Sige na, manindog na ta. Mangluhod mangluhod para sa atong Triduum prayer. Triduum kang Senyor San Vicente, ikatulong adlaw. Pagampo sa pagpaubos. Ginoo nga makagagahom sa tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nagpuno ka sa mga hiyas nga langitnon sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer, apan bisan pa niini, gibuhat mo siya nga mapaubsanon, kay wala siya mangandoy sa mga pagdaig nga kalibutanon, wala usab siya mahiubos sa mga pagdumot, sa mga paglibak ug sa mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo kami kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan niining imong apostol nga mahimo unta usab kami nga mapaubsanon sa mga kaayuhan ug sa mga kadautan nga dili usab kami mangita sa mga kaayuhan nga yutan-on aron sa akong pag-ila nga ako abog lamang ug nga kining akong pagpaubos makaluwas kanako pinaagi sa mga kamot mong Dios nun. Mouswag ako hangtod sa paghimaya sa langit. Amen. Sa hilom, mangayo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong itinguha niining Triduum. Mga milagros, sa siyudad sa Valencia,
si Jaime Lumbar na sakit sa makusog o yamot nga hilanat, nga gikan sa dakong kainit, minghupong ang tutunlan niya dapit sa sulod, nga tungod niini gihilugan siya sa Santa Lana, kay dili naman siya makahimo sa pagkalawat sa biyatiko. Nagaampo siya kang San Vicente Ferrer, og sa pagkatungang gabi nagpakita si San Vicente kaniya og miingon, bangon tungod kay maayo ka na. Sa samang lungsod, si Chodora Suarez nahulog og nabakol ang iyang paa ug sa kadugayan nabuktot siya sa dughan ug mihupong ang tibuok niyang lawas. Human sa 5 ka tuig nga pag-antos sa maong sakit, nakadungog siya didto sa iyang gihigdaan nga moagi ang prosesyon ni San Vicente. Nagsaad siya nga modagkot og usa ka kandila alang sa santo ug diha-diha naayo siya sa hingpit nga pagkaayo. Pagampo sa tanang adlaw, kitang tanan, mahigugmaon o yamot nga amahan, Senyor San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay namo ug sa tanang tao nga nagdebosyon kanimo, nga nagduaw kanamo gikan sa langit, sa pagdala sa mga langitnong grasya. Panalipdi kami niining pandemya, lig-una silang tanan nga nagsakripisyo alang sa among kaayuhan, tabangi ang labing naapektuhan sa mga pag-antos nga dala niining pandemic. Panalipdi usab ug buhi sa grasya sa Dios ang among mga benefactors nga mitabang kanamo sa among mga proyekto sa simbahan bisan taliwala sa ilang mga kasakit o kaguol. Hiusaha kining imong parokya nga nagluhod sa imong atubangan sa pagpaubos sa kaugalingon o pagtuman sa kabubuton sa Dios labaw sa tanan sama sa imong gibuhat. Tabangi kami nga dunggon sa Dios ang among gipangayo niining triduom. Nagaampo kami kanimo, santos namong patron, alang sa pagtubo namo sa pagsunod kang Kristo, alang sa panagdait sa mga pangulo sa among katilingban ug nasod, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa uban pang panginahanglan niining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio. Og alang kanako, santos ko, maoray pangayoon ko kanimo ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Manindog. Isip mga binunyagan, masaligon kitang mutuaw ngadto sa Dios nga atong amahan ug moingon kita, amahan patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa simbahan sa Dios, nga magmadasigon siya sa pagsangyaw sa iyang gugma niini, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanan nga namunuan sa nasod, nga magmahigugmaon sila sa pagpaambit ngadto sa mga kabos, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo,
ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga mihalina ni ining kalibutana, nga maangko na nila ang kahingpitan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo nga among gituboy diha sa Pangama, sa mahal nga Birhen Maria ug ni San Vicente Ferrer among patron, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalang manlalaman ka manamo, kay magalampo ka nga tinuod, manlalaman ka manamo, kami San Vicente sa Diyos siyampo, kami nga kanimo na naglao, kami San Vicente sa Diyos siyampo, kami nga kanimo na naglaw. Ingalan, kaysa pagmilagro maalam ka, nagabot ikaw sa ngatan, sa usa ka pag-ug gagamana, ug naadlok man ang impyerno, sa naong mga maligno, kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaho. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kini mong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug padumaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa kalinaw o gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami, magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maawang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona,
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako hangay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, tunay ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga nakanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Ukulan ang bunga sa tiyan mo, kasi Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karon ug sa hatag na sa kamatayon. Karon ug sa takna sa Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan.
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga Birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo Mo mo kami. kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kinabuhing way katapusan. Nya makabot ra ni nato kundi ta mahadlok mamatay kung dili muangkon nga dugay natang namatay diha sa pagpabunyag uban ni Kristo. So usbunako ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance Slots para sa Kapilinha de Cebu nga katukuran. Ang nahalin as of yesterday niabot nag 9,353 slots. Pagpa 20,147 slots na lang ang wapamahalin. Unya karong hapon, mao gihapon no, na atay kaning motorcade alas 3:30 nya alas 6 sa hapon ang atong Santos nga misa, katapusang misa sa atong Triduum. Nya ugmang adlaw alas 4 sa buntag magtigom ta dinhi kay alas 4:30 maghimo ta sa atong manyanita para sa mahal nga Birhen sa iyang birthday. Nya mag rosary pud ta og kanang biblical rosary alas 5 nya sundan dayon sa kaning alas 6 nga Santos nga misa. Nya murag naay mo sponsor na tog lugaw ugma so di kayo mo magutman. Makauli mo sa inyo nga init ang inyong tiyan. Ikagabi isad nasa tay pack meals nga para sa mga mo serve. Nya jutere mo simba apil na tanan. Para gabi na apil ang tanan. Nya ugma sad sa hapon alas 3:30 gihapon ang atong grand motorcade para sa pagtapos na sa atong celebrations. Nya inigabot dinhi alas 6 ang atong high mass para sa atong kapistahan og selebrasyon sa ikawalo nga
kasumaran. Nga nagihapon tay panihapon para sa mga manambong ikaugma. Na first come, first serve. Pahinomdom sa nako gahapon ubay-ubay ang na-return nga mga gi-claim nato didto sa Palawan, sa RD o sa kanini ang Cebuana o sa Luelier. Ngano man wrong spelling ang ako ngan wrong spelling nasay code nga wa maklaro basay kuwangag usa di makita ang code o wrong spelling ang nag-send. Iyang nga, wa mo match akong gisuwat. Ang akong gisuwat o ang dito sa computer nga makita wrong spelling. So, sobra to mga 20 kabuk ang na-return nga mga claims. So, hassle kayo, no? Mana, ibutang na las bangko idiritso na las bangko. Wa pay wrong spelling dito. Inikasod sa bangko, di na ginakabuhi. Pero dito, so, nasod na sa korta padala pero di na to maklaim kay wrong spelling una siya. So tarungan niyo ang spelling sa kungan ang sayop sunod impierno gid mo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.